Mga kabuntagon, mga kapaglaom, atong hisgutan niining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan, ang kamatuoran nagalamdag. Ug ang atong teksto makita sa Efeso 1:18. Nga magalamdag sa mga mata sa inyong kasing-kasing aron inyong masayran kung unsa ang kalauman diha sa iyang pagtawag kaninyo, kung unsa ang mga bahandi sa iyang mahimayaong panulundon diha sa mga balaan. Diha sa kahibalo sa Dios, ang tanang tinuod nga kahibalo o tinuod nga kalambuan nagagikan ang tuburan niini. Bisan asa kita mulingi diha sa pisikal, diha sa pangunahuna o diha sa espirituhanon nga bahin, sa bisan unsa nga atong makita, layo gikan sa hampak sa sala. Kini nga kahibalo o kaalam gipadayag. Bisan unsa nga pag-imbestigar ang atong himuon uban sa sinsero nga katuyuan sa pag-abot sa kamatuoran, kita makaabot sa punto nga atong mahimamat ang dili makita, gamhanan nga kaalam nga nagalihok sa sulod ug sa tanan. Ang panghuna-huna sa tao nakigdugtong uban sa panghuna-huna sa Dios. Ang adunay kinutuban uban sa walay kinutuban. Ang epekto niini nga pakigdugtong sa lawas o panghuna-huna o kalag labaw kaysa mabana-bana. Niini nga pakigdugtong makaplagan ang pinakataas nga edukasyon. Mao kini ang kaugalingong pamaagi sa Dios alang sa pagpalambo. Karon makigsundurot ka kaniya o pumuyo sa pakigdait kaysa ingon ni ana maayo ang mudangat kanimo. Mao kini ang iyang mensahe ngadto sa katawhan. Samtang siya magatuon ug magapamalandong sa mga tema diin ginahandom nga tan-awon sa mga manulunda, siya mahimong makig-uban kanila. Siya mahimong magpuyo niining kalibutan na uban sa pagpalibot sa tagalangit. Nagapahat ngadto sa nagaantos ug sa mga natintal niining kalibutana uban sa mga panghunahuna sa paglaom ug sa paghandom sa pagkabalaan. Ug siya mismo mas napahiduol ug mas samot nga napahiduol uban sa dili makita. Sama kaniya sa karaang panahon nga milakaw uban sa Dios, nagapaduol ug nagapaduol ngadto sa tugkaran sa walay katapusan nga kalibutan. Hangtod nga ang mga ganghaan na maabli og siya magasulod didto. Iyang nakaplagan nga dili siya estranghero didto. Ang mga tingog sa moabi-abi kaniya mao ang mga tingog sa mga balaan. Kinsa dili makita, iyang mga kauban sa didto pa siya sa yuta, mga tingog nga dinhi iyang nakatunan sa pag-ila ug gihigugma. Siya kinsa pinaagi sa pulong sa Dios nagkinabuhi diha sa pakig-uban sa langit, dili na mataha sa langit nung mga pakig-uban, gigiyahan sa espiritu sa kamatuoran. Siya madala ngadto sa tanang kamatuoran. Siya mahimong bililhon sa paglantaw sa langit. Magampo kita mga kapaglaom. Ginoo, salamat sa pahinumdom nga ang imong kamatuoran mao ang nagahatag og kahayag sa among mga pagalaktan. Tabangi kami nga mahimong kahayag sa among palibot nga makita si Ginoong Hesus dinhi kanamo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, Amen.